mga show. So mao na siya ang pinakapunuang bahin no sa Mount Kitanglad diri sa Barangay Kibington sa area sa Bukidnon. Og isa kini sa ato ang tourist destination dinhi sa probinsya sa Bukidnon. O grabe ka bugnaw dire og kini nga lugar no medyo improve na pod kaayo ni kay plastada namang mga kalsada ini. Ang ilang kalsada na simentado na og dili na po nalanganin pag mo bisita ta dire. Din na safety po ni kadunay mga kasundaluhan nato diha sa bukiran nga bahin ka pinakatuktok nga lugar. Sa mga wala pa nakaari no mao ni siya ang Mount Kitanglad, ilado nga area or bukid sa probinsya sa Bukidnon. So, na since nakalaag ta dire ato na lang pong gidalikyatan no nga makahatag tag gamay nga overview dinhing dapita. Nindot kayo, grabe kabugnaw ang area. Og sa mga dunay mga higayon nga makabisita kini isa sa pinakahabog nga lugar sa probinsya sa Bukidnon, Mount Kitanglad, ilado ni og pwede ninyo ma-research kini nga lugar. Plastar na kayo. Simentado nga lugar. Kini nga dalan mao ni ang ato ang agianan nga simentado gikan sa siyudad sa Cagayan de Oro, gikan mo dito sa National Highway sa Bukidnon, diri mo moagi. Then diri mo molusot sa Kibington ay then pwede na to nga mabisita ang lugar sa Mount Kitanglad. Og secured ang area tungod kay dunay mga security personnel nato nga naka bantay dang dapita. Og siyempre ang ato apod nga provincial police office nato sa PNP kanunay po nagmonitor nini nga lugar ug ang ato mga kasundaluhan.